buhian kay wala na. Kahinumdum sa ka nga malipayon kitang duha sa relasyon nato sa una. Way adlaw nga di ta makatabing duha. Way oras nga di ta magkita kay lagi gihigugma nato ang busa-busa. Nagkahiyob sanay, nag-away, pero dirara kuto kay lagi ingon ka. Kung away, away lang, walay bulagay. Saad nimo na. Nagkahinig kong maay hangtod sa niabot kitang pipila ka bulan o pila ka tuig. Tungod sa imong mga kasaaran. Daghang pasulay ang niabot sa tuwang duha. Kuyog ta sa paglampos ta ng pagsulay kay gihigugma nato ang usa-usa. Pero karon gang asa na? Asa na imong gugma? Nganong namugnaw ka? Unsay problema? Nganong niabuta sa punto na sakit na? Tigasan ka! Di anak kunimos sa relasyong malipayon, di ba? Relasyon na puno sa gugma sa una, pero karon puno na sa selos ug duda. Dong, dili ko gusto ani. Dili ko gusto ani nga sitwasyon. Sitwasyon na lisod kaayo dawaton. Sitwasyon na gikahanlutan akong muabot sa akong relasyon. Dong, nakay pangutana sa imuha. Kita ba ba? Kay pamati na ako. Dili na. Wala na. Sulti ko sa tinuon wala kay gugma sa kuha. Kung wala kay ganas sa kuha, ayaw ka wala ka. Kay masaktan ka walang tika. Oh, gihigugma di ka pag-ayo. Pero wala kay gugma sa kuha. Andaw ko, buhian ka. Lisod man po, di nga desisyon para sa kuha. Pero ka, buhian na di ka. Pupunta. Malipayon ka. Isang salamat. Ako magsugo nga ako panguyaban nimo. Gisugot di ka kay ingon ka gihigugma ko nimo pag-ayo. Malipayon tayo kitang duha sa una. Kung mag-away ta, dili jud na maabtan o gugma. Kay lagi mangayo bantag pasensya sa isang usa hangtod sa kitang duha mga tulog na. Pero sa wala na ko damha, niabot ang panahon ikaw nagag-o na o wala kay panahon sa ako nangutan ako sa imuha. Langga, ngano ka? Nganong nausap ka? Naabot tayo problema? Anak ka, wala rin tayo problema. Busy ako sa pagpangwarta para sa atong duha. Maong ayaw magduda nila kay ikaw ra ko wala na ilain pa. Langga, imong mga tubag makaduda kay pamati na ko. Ako, gikalimtan lumakdong muna. Kung ikaw mo, lumiya na. Nilabay ang pipila ka adlaw, lahi na dun akong paglantaw. Kay murag imong gugma, nagkaanaw na, nagkakanaw. Maudi ay nausap ka, kay naana din kay laing nakaila. Naana din kay laing ginagaan sa imong panahon, langga. Abi kudag ako na. Maray mo ningan, di ba? Pero akong tanan, mga bakak rabi ay nga istorya. Naglibog ko ang anong naingana ka. Ihatag ko ng tanan sa imuha. Unsay nakita ni mo niya na wala diri sa kuha. Mas guwapa ba siya? Mas
labi pa siya mo'y gugma? Nanong mingon pa man ka, makura imo ha, kung kailain naman di ay ka. Ipaglaban di ka sa akong pamilya, kay lagi, gihigugmat di ka, pero lang ka, imurang gisiyangan, o gibaliwala. Sa kataas sa panahon na kita nag-uban, ikaw, akong gihatiman, pero lang ka, imura Diyos kining gisayangan. Huwag ko magdahong nga, kunuhuli mo atong relasyon, o sa lain naka niuban. Langga, abi ko ba nakuray na nag-iyaan na imong kasing-kasing, pero adyo naman di ay laing di kiringking. Yatanan din ang tawang magugma, pero imong ibalos sa kuha, pirting sa kita. Kaya ko, imong gipaasa o gimiyaan nimo na nag-inusara. Nagtungkol sa kalitimong pakagugdili ka na ko, dughan ko, dili na madihado, apan wala ko masayod. Grabe, maniay ka, kadelikado. Gibungkan ko ang iyong adugang kong nagpuyo, o gibilang mong kasakit, o kalumo. Abi ko ba makuray, na nag-iyasin mo kinabuhi, ang banduhang na di ay mi. Wala kay paki, huwag man lang ko ni mo tagay, o bili. Sakit kayo na walang tungon, na mahunong akong relasyon, so wala'y klaro na rason. Unta, balibay ka sa imong desisyon. Hinahon, dili ka magbahay sa maabot na panahon. Ayaw ka kaya ka, magkita, naghihapon ta. O sigurado ko, anong panahon na, akong gugma nimo, nawagtang o nahanaw na. Hawang bahandi, dugay po ng gihapon, ikaw ang bituto, sa ngit-ngit kong baybayin. Nindot kaayo pamation pagka na imong kantahon. Di na ko malimtan ka ng linyaha pag ikaw mukanta ana. Kay mabati dyan ako imong gugma dire sa kuwa. Dito gasugod ang tanan sa panahon nga imo kong gisaaran. Sa panahon nga malipayon tang nag-uban, apan atong relasyon walay naingnan kay sa lain naka miuban. Nganong ni akong pamangka sa kuha, kung biyar man di ay ka. Nganong ningon pamangka sa una, nga di ko nimo biyaang mag-inusara. Nisaad ka, nga ako imong pakaslan, at tubangan sa akong ginikanan, ningon ka, nga ako higugmaon mo ug taman. Pero karon, imo na kong gipasagdan. Tarong nauta ang una lang ka, pero nganong nangita, pamangkag ikaduha, kasakit ba? Nganong pamangka magsulti sa ako nga dili na di ay akong gihigugma. Nganong gipadugay pa man ni kaniya relasyon, kung sa ulahi, ikaw naman di ay kutlong.
kay kong kasakitan sa gugma.